maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabutuhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may Mayong katapusan. gabi, mayong pagpakiguban sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong panag-uban, mga igsuon ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Di naghatag ka nato kadaugan, kalampusan sa ato ang pagpuyo niining nawong sa kalibutan. Itagaan ta sa Ginoo kalampusan tungod kay doon na say plano sa atong kinabuhi nga makaalagad ta, makapasalamat ta sa ihang pagkamaayo sa atong kinabuhi. Ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat ug ako kang gihangyo sa paglitok og thank you Lord sa atong pag-uban niining tanan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nag-uban sa tibok adlaw sa mong kinabuhi ug sa inyong nakatawhan nga naa karon sa naglaing mga lugar dapit Ginoo sa nagkalain nga mga kanasuran. Salamat Ginoo sa imuhang pagtubag sa mong mga hangyo ug paghatag sa mong gipangayo kanimo. Imong gibantayan ug giproteksyonan ang matag katawhan nga midangop isalig bituo kanimo. Ug salamat o Dios nga imong gilayo sa bisan mo sa mga problema ang imong katawhan. Nagpasalamat kami o Dios sa imong pagkamaayo ug paghatag kanamo kadaugan kalampusan nga diin sa amo ang pagkinabuhi nining adlaw. Malipayon kami diha sa mga buluhaton nga imong gisalig kanamo. Salamat o Dios bisan pa ninyo ang programa. Padayon ka nagablas ug padayon ka nagatiman sa ako mga kaigsunan nimo katawhan nga nagsunod niini maong programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat o Dios nga bisan pa sa among panag-uban, imo na usab kaming panalanginan sa mga bulong nga amo karong hisgutan. Salamat o Dios nga imo kami nga tagaag mga pamaagi aron kami makalabang sa bisan unsa nga mga panghitabo o bisan unsa nga mga pagbati nga makahatag Ginoo og kakapoy, makahatag Ginoo og kaguol. Thank you Lord nga imo kami nga tagaag mga idea, imo kami tagaan Ginoo og mga mensahe nga maghatag kanamo kusog, kadasig, paglaom diha sa pagkinabuhi diha lamang kanimo Lord. We declare blessing sa matag usamahan. I declare blessing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pagiguban. Welcome sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagiguban. Welcome sa ato ang programa. O ako kamong gidasig mga kigsunan sa pag-share sa ato ang programa ngadto sa ato ang inyong mga kailag higala tungod kay ang ato karong pagahisgutan mga kigsunan naghisgot ni og unsaon pag-atubang sa depression o niya unsaon aron makalabang ka sa depression ug doon na ba'y mga tao nga nakasinati o mga tao nga naa sa Biblia nga nakasinati ni ining bahin sa pagbati aning pulong depression. So mo ni ang atorong hisgutan sa atong panag-uban. Mayong gabi, may pagiguban sa tanan nato mga tigsunan nga nagsunod sa ato ang programa pinaagi sa tanawang ATM Station 101.3 sa Malabuyok, Cebu ug sa Moalboal ug sa ato ang igsuon sa Brotherly Funk nga nanuka diha sa Badjan 96.7 FM station. Maayong gabi, maayong pakiguban dalay ko ng Dios. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ug ilabi na sa tumag igsunan nga mo replay sa ato ang programa. Ang pulong mo kinabuhi ko, I declare blessing in the name of Jesus. In the name of Jesus. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Kay ang pagbalik ni Kristo
Mayong gabi, mayong pagiguban ni Marilyn Oracion, Susana Pableo. Umatod pa ni Marilyn Oracion. Good evening, Pastor Gideon. I'm watching from Andap Laak, Davao de Oro. Mayong gabi, mayong pagiguban. Tunay linog nga mutay og dinhi sa kalibutan aron sa pagsilot sa may kasalanan. Busa mga Mayong gabi, mayong pagiguban ni Sasi Kundi, New Edgar Sumampong, o mayong gabi sa atong asawa Russell na niining tagnaan nagluto kay ning timo ko mga kigsunan human ako og liha sa simbahan, wa pa manggid ko kahuman, pero kay ginhanglan ako nga muundang para makaprepare po ko diri sa atong panag-uban. O niya human ako timo, siya po'y nagluto para sa pan ni hapon. Mayong gabi, mayong pagiguban. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanan mga kaigsunan, labi na sa mga Divilires family, Tamayo family, mga Dinoyo family, maayong gabi. Papuyo niya ako. Mayong gabi, may pagiguban ni Ria V. Amante. Good evening, Pastor Gideon, watching here in Tanay City. May God bless you. May salamat kaayo, Sister Ria. Kumusta mo diha? Sa sikundi, amen. Mga pag-ampo nimo, Pastor. Mayong gabi, New Edgar Sumampong. Mayong gabi, naminaw o nagtanaw, Pastor. Mayong gabi, ni Gao G. Mayong gabi, ni mo diha, Gao. Si Liti Gondaya, good evening, Pastor. Everyone watching from Compostela, Davao de Oro, mayong gabi. Sa mga Kristohanon, magdinasigay kita. Mga Kristohanon, magdinasigay kita. Isaligway. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Wilda Crospero. Og mayong pagiguban ni Julito, maayong gabi kanatong tanan. Si Jeter sa Ginsa, maayong gabi, Pastor Gideon, sa tanan na lang pagpatalingog sa imong programa karon. Dalaygon ng Dios sa walay katapusan. Balik ni Kristo. Mayong gabi ni Jingjing Tordelio, mayong gabi, Pastor Ruban, sa imong pamilya og sa tanan na minaw, dalaygon ng Dios. Kristo. Mayong pagiguban ni GPC Santiago. Og matod pa, good evening, Pastor Gideon, og sa tanang mga igsoon sa tibok mo nga pamilya, Pastor Gideon. Request song adto ta sa langit. Salamat, Pastor Gideon. Ni Robin Veloso Arosina, good evening, Pastor. Dalaygon ang atong buhay nga Dios, watching here Compostela, Davao de Oro. O kapalaga sa mga pagsulay ikaw na luya. Problema itugyan sa Diyos nga gamhanan, siya ang makatabang. Lantawang mga langgam, isang dunay bagyo, nang awit ug nagat. Ato ang Tagalog pagtagad mga kaigsunan, ang awit makalangit nga adto ta sa langit. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Nida Indiano. Uy, mayong pagiguban ni Chari De Villeras. Mayong gabi, may pagiguban ni mo diha daycha. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi ug sa imuhang pamilya. Mayong gabi ni Aida Felsiso. Mayong gabi, Pastor Gideon, watching here in Sumadat. Jesus Christ loves you. We miss you, Jesus Christ. Nindot sad, no? Si Julito, salamat kaayo sa imuhang pag-share sa ato ang programa. Og akong gidasig yun ang tanan nga atong i-share ni. Tabangan natong share ang mensahe ni Lord. Labi na gyud mga kaigsuonan aning pulong depression. Ato ning tagaan og pagtagad tungod kay dili ni siya sayon kanang pulong depression. Samtang nagampo ko mga kaigsuonan unsay mga mensahe nga gusto sa Ginoo nga imong ngayang ipaabot og mao'y ato gikinahanglan ang gihatag sa Ginoo kining deep word depression. Unsa may gikinahanglan aron makalabang ta ug doon na ba'y mga tao diha sa Biblia nga nakasinati aning depression og ato bang nasabtan kining pulong depression o ni atong tagaan og pagtagaan. Mayong gabi ni Solidad Iva Bosa.
Mayong gabi Pastor Gideon namati karon diri sa Lower Duungan, Butuan City. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Happy listening. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Nita Pahang, BE Pastor, Surigao City. God bless sa tanan. Loves you. Wow, no? Salamat kayo. Mayong gabi ni Susana Pableo, mayong gabi Pastor Gideon, Pastor Russell, o sa tanan naminaw ang pulong mo kinabuhi ko. Kumusta Pastor? Dalay ko ng atong buhing adios. Salamat kaayo sa inyong pangumusta. Okay ragyod kaayo mi dire. Og kuyog sa ako ang mama, no? Sa akong ugangan kay kinahanglan po nga among atimanon ang among ginikanan. Mayong gabi ni Rosa Chin, mayong pakiguban ni LV Gaviola Lopez. Good evening pa sa prayer request mo balik ang akong among work o financially Pastor. Sige, ato na nga pangayoon sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo. Salamat kayo ni GP sa Santiago sa imo nga pag-share sa ito nga programa o maayong pagiguban ni Jan Iwag GC. Mayong pagiguban o salamat kaayo ni Sister Susana Pableo sa pag-share sa ito nga programa. Pulong mo kinabuhi ko ngadtos ihang mga igalag kaila. Dili na to kalimtan mga kaigsunan ang ato karong ipagahisgutan kining pulong depression. Usa ka bugat og lisod nga kana bitawng pagbati. Dili sayon nga kana bitawng atubangon, dili sayon kana bitawng sulbaron. Ato ni nga tagaan og pagtagad unsa man gyud ang depression, unsa man ang mga gikinahanglan aron makalabang taniana. Doon na ba'y mga tao diha sa Biblia nga nakasinati? Kauban ni Jesus sa langit nga puloy anan. Salamat kayo sa awit nga makalangit at ta sa langit. Importante mga kaigsuonan nga dili lang kay nagdamgo lang ta nga moadtog langit. Kinahanglan na agitay kasiguruhan og dunay mga ebidensya nga gipakita sa Dios diha sa balang kasulatan sa tinuod nga tawo nga may paglaom ni ining tanan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Risha Medrano, mayong gabi Pastor. Salamat sa ning matahom nga kagabion nga makapaminaw na sad kami uban sa akong pamilya. Mayong pagiguban na makaangkon man kag depression kung anak ka sa Ginoo. Makalabang ka kay kabalo ka mo ampo musalig sa Ginoo bisag makaisip kag dili maayo. Makaangkon man kag depression kung anak ka sa Ginoo, no? Ika ni Jan Iwag. Mayong pagiguban ni Inday Badiday, mayong gabi Pastor sa tanan na minaw sa imong tulumanon. Watching from Taguig City. Pa-request ako Pastor kanta na ay title Ikaw ang Kusog. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon kalakasan. Kung nais mo'y galak, ikaw ay umawit. Ato Tagalog pagtagad ang awit magalangit, Ikaw ang Kusog. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Malin Bayang. Bliss evening po Pastor uban sa imong tibok pamilya. To all viewers, God bless us all. Si Marlene Garganera, maayong gabi Pastor og sa tanan naminaw ning programa. God bless. Maayong gabi ni Sister Edeline Iran Tarukan, maayong gabi Pastor in family. Maayong gabi sa mga Iran family nga naminaw nagsunod sa itong programa. Pamilya ni Brother Ruel, maayong gabi, maayong pagpaminaw. Kumusta man ka diha Sister Evelyn diha sa Oslo? Mayong gabi, mayong pakiguban ni Ivan, o mayong gabi ni Richard, mayong gabi ni Brother Ronnie, mayong gabi. Duty na ka diha bro. Salamat kaayo sa Ginoo sa iyang pag-atiman ninyo diha Brother Ronnie og ni Sister Rachel, no. Mayong gabi, watching from Lapu-Lapu, Cebu. Si Aga Ados, mayong gabi, Pastor watching IT Park, Cebu, while duty. God bless you always, Pastor. Salamat kayo, Aga.
Unya ang Dios magauban magaamping kanimo sa imuhang trabaho ug salamat sa Ginoo nga magapanalangin siya sa mga pulong nga imo karong madunggan ug imo ning i-share ngadto sa imong mga kaila ug pamilya. Mayo nga pagiguban ni salamat kaayo sa mga share no ni Sister Susana. Si Brother Junjun Barolo, maayong gabi Brother Junjun, maayo nga pakiguban. Oras sa nga programa alas 7:12 ato ning hinahinayan og pag tikdol-tikdol ang mensahe nga ato karong hisgutan kining depression. Alang nimo unsa man gyud ning depression? Ang uban makadungog ganig depression mura og kanang kuyaw na nga pulong. Ang uban maingon nga dili tingali angay hisgutan ng depression pastor kay ngilngig. Naay siguro inana no ngilngig ang pulong depression. Pero doon na ba'y mga tao nga makaingon tang nag-alagad sa Dios nga naa sa Biblia nakasinati aning depression. Unya unsa may mga pamaagi aron makalingkawas ang tao, makalabang ang tao niining pulong depression. Unya pila pa kahigayon nga kinahanglan ang tao makasinati ni ana. Murag kining ato karong hisgutan mga igsoon murag lahom kay ni siya nga mensahe nga kinahanglan nga ikaw ug ako masayod sa mga pamaagi. Mayo nga pagiguban ni Inday Badiday. Hallelujah. Salamat kayo sa pagtugtog sa akong request kanta. You're welcome Inday Badiday. Ug mayong gabi ni Glory Donairi. Fortuna mayong gabi pastor labi na nimo pastor. Kalaygo ng Dios. Mayong gabi pastor gikan ni Brother Junjun Barolo. Atong igsuon nga nanugka diha sa Sibunga or paningabuhahan aw sala bag-o man ta akong timo mga kaigsonan. Sibunga man siguro na Brother Junjun no ang inyong gipuy-an karon Kay ang tanang lumalabay-ra Busa kita Mayong gabi ni Real Gara, mayong gabi Pastor Watsing Toledo. God bless. Atong pagtuko Ay nangutana mga kaigsonan, kumusta ang imuhang wala lagi wala ma-upload ang imuhang mga compose pastor. para sigon Sa pagkakaroon mga kaigsonan impos usa ko record, wala gid usa ko mag record kay kanang medyo busy man. Kay ako gitutukan ang trabaho sa simbahan. Mahuman na gyud na mga kaigsonan niya masirado na para ang mga gamit dito dili na namo aswat-aswaton pa. Nya dili na hulbot-hulboton kay mao nay magkaguba pod sa iya mga flag kana bitaw nga sigig lalin-lalin. Muna nga ang gamit sa simbahan lahi pod ang gamit diri sa ato ang FM station sa ato ang main nga programang Kulong Mo Kinabuhi. Kay kitang tanan na sayod na Mo nang hinahinay ra gyud mga kaigsonan tungod kay kinahanglan man gyud nang hinahinay pod. Tutay sa unahan Mayong gabi ni Risa Mundigo. Mayong gabi pastor. Dako jud ko pasalamat sa atong buhi nga Dios kay bisan unsa pakakusog sa uwan ug baha nilabay diri sa amon dapit wala gyapon mi gipasagdan sa Ginoo. Thank you Lord. Unta og ang tanan nga nagian ni bagyong Upong, hinaot ko nga nakitang tanan safety. Salamat pastor sa atong buhi nga Dios. Wita no, salamat kay sa protection og panalipod sa Ginoo. Mayong gabi ni Arlene Inot, mayong gabi ninyo diha sis og ni Pastor Renato Inot nga nanuga diha sa Lapu-Lapu City, Cebu. mga sunda Mayong gabi ni Lucy Camigi. Good evening. Ang Diyos magpanalangin. Oras ato nga programa alas 7:16 ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan kining atong hisgutan about depression ato sa ning tutukan mga kaigsunan ang ato ro nga hisgutanan kining pulong depression. Og ako ning gibutang gyud diri mga kaigsunan unsaon pag-atubang sa depression unsaon aron makalingkawas. Doon na ba'y mga tao diha sa Biblia na kasinati ni ana?
Now, unsa man gyud ang kanang mga maingon ta nga pagbati ining pulong depression? Kay kasagaran mga kaigsunan, kung moingon ta nga depression o sa kini ka kanabitang dili maayo nga kahimtang sa kinabuhi sa tao. Dili maayo mga kaigsunan tungod kay ug arita sa kanabitang physical health nga hisgutan, naghisgot ni og kanang pag-disorder o kanang dili maayo nga wala matarong nga paghuna-huna or pagbati. Ang mga ilhanan mga kaigsunan nga nagpakita or mga ilhanan no nga nagpakita nga nasud na di ay aning pulong depression ang usa ka tawo. Una, kana yung una mga kaigsunan mo ni bantayanan. Pero aksa ko nang gikaingon kaning depression alang sa uban dili man nindot paminawon apan kinahanglan makabantay ka niini, masayod ta niini tungod kay daghan nga mga tawo nga kana bitawng dili na nimo makita tungod aning word depression. Sa ako nang gikaingon sa akong pagdumala sa unag love radio, dunay usa ka babae nga muambak na unta didto sa bag-ong taytayan sa Lapu-Lapu. O niya, while naglakaw siya didto, kay mauihang tuyo nga muambak didto, naminaw man po siya sa iyahang cellphone nga naka-on dihas FM. O niya, napindutan siguro niya nga atong programa maoy kana bitawng moiyahang nadunggan. O niya, samtang naglakaw siya, nakapaminaw siya guwali. Nya, samtang dito na siya, doon na siya sa taytayan, pagkadungog niya nga doon na pa'y paglaom ang bisan unsa nga problema, dito siya mihunong. O niya, sa ihang pagkadungog sa pulong mga kaigsunan, nga bisag unsa pa na kadako, kalapad kahabog ang problema, why problema, nga why solusyon. Tanan dunay pamaagi. Pero kinahanglan nga ang pamaagi imong masabtan. Ug dili man nato masabtan pod ang pamaagi mga kaigsunan kung dili nato masabtan ang problema. Mao na nga sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan, atong hisgutan kining pulong depression. Unsay mga ilhanan. Unag yung ilhanan mga kaigsunan nga ang tao nasud na aning pulong depression kana pirmi nga na dunay kaguol. Dili lang kana bitawng dili lang kay sa usa ka adlaw, duha ka adlaw, kundi pirmi na lang siyang magsubo, pirmi na lang siyang maguol. Unya mao gyud number 1 mga kaigsunan nga ilhanan nga ang tao na nabutang na or nasud na aning pulong depression. Ikaduha nga ilhanan mga kaigsunan nga nagpakita nga ang tao kanang naana aning pulong depression, kanang wala say kalipay sa mga butang, wala say kanabitang wa sa kagusto sa mga butang nga kaniadto ihang nasinatian. Kanunay niyang gunitan ang mga negatibo o mga dili maayo nga mga kahimtang nga kaniadto ihang nasuwayan. Dili niya mahinumduman ang mga nindot nga mga kaagi. O mawagtang ang mga makaingontang panahon nga diin siya nalipay, ang iyahang mahinumduman mga kaigsunan, ang ibutang niya sa iyang hunahuna, kanang mga kasakitan nga ihang nasinatian. Maunay ikaduha nga ilhanan nga ang tao nasud na aning pulong depression.
Sunod nga ilhanan mga kaigsunan nga ang tao na di ay siya aning pulong depression kanunay siyang gibatig kakapoy bisan kung wala siya mahago. Wala siya'y kadasig bisan unsaon naa kanunay ang kalaay. Murag kana bitang sa ato pang panultihon kanang walay gana. Dili maalam-alaman kumbaga. Dili nimo bisan saon nimo dala sa mga lugar nga diin ma-enjoy muraog para niya normal lang. Mao nay usa sa mga ilhanan mga kaigsunan nga naana ang tao ana sa word depression. Sunod nga ilhanan mga kaigsunan kanang lisod makatulog. Unya lisod makatulog, unya naapoy ilhanan nga kanang kanunay sobra ang iyang pagkatulog. Lisod makatulog pero naay time nga grabe pud kana bitawng kadyot kanang dili bitaw unsa man nang kanang taod-taod, okay, kanang word taod-taod matulog. Unya walay gana nga mukaon. Nya napoy depression nga grabe kaayong makakaon. O daghan pang mga ilhanan mga kaigsunan, mga sign nga ang tao nasud na aning word depression. Kanang lisod na kanunay ang iyang hunahunaon. Tungod kay lisod na ang iyang hunahunaon, maglisod usab siya desisyon. Dili kay siya makakita og mga pamaagi sa mga pagbati nga ihang masinatian. Tungod kay lisod alang kaniya ang paghuna-una. Unya usa sa mga kanang kasagaran nga ilhanan sa tao nga naana diha nasod siya sa pulong depression kanang ang ihang pagbati dili na maayo. Puro na lang walay pulos ang iyang pagbati. Unya gusto na siyang mag-inusara o unya pagyod mangandoy nga kanang may paymawa. Mao na nga lisod hisgutan ang pulong depression. Dili sayon mga kaigsunan. Ang depression mga kaigsunan usahay ang hinungdan kana bitawng matud pa sa science kanang chemical imbalance sa utok. Kanang pwede pod kuno nga kanang mga tao nakasanete og trauma, grabe nga stress or kaha hormonal kana bitang pag-usab-usab sa hormones, mga problema sa kinabuhi. Mao nay usa sa mga kanang hinungdan mga kaigsuonan ko sa Ginoo matud pa sa pagpamalandong nako ni ining pulong depression. Dili kay ang tao na naana nga pagbati wala magpasabot nga wala say pagtuo. Naa say pagtuo mga kaigsuonan. Ang tao nga makasinati ni ana wala magpasabot nga wala na say pagtuo sa Dios. Naagyapon siya'y pagtuo sa Ginoo. Lamang mga kaigsuonan wala say igong kaisog. Wala say kumbaga wala say gibati nga kana bitawng wala say kagana or kadasig nga makigbisog aron mulahutay ngadto sa unahan.
Mo nay bation mga kaigsunan sa kana bitaw nga ang tao ma-depress. Unya kung imong tan-awon mga kaigsunan, sumalas ako ang gisulat dinhi nga dunabay mga tao diha sa Biblia nga nakasinati niini. Kung imong tun-an mga kaigsunan ang Biblia, daghan nga mga tao nga nakasinati aning depresyon. Daghan nga mga alagad sa Dios, mga propita nga nakasinati aning pulong depresyon. Kanang grabe nga kabalaka, grabe nga kaguol. Unya, bisan gani ang mga propita nga mismo ang ilang ngalan atong mabasa sa Biblia, nakasinati usab sila aning pulong depresyon. Sama ni Elias, ni David, si Job, si Jeremias, nakaagi ni sila mga kaigsunan aning pulong depresyon. So dili ni siya bag-o lamang nga pulong kaning depression mga kaigsunan, kundili nahitabo na kini sa una pang mga panahon, even sa panahon pa sa mga propeta, panahon pa sa daang kasabutan. So diha giklaro mga kaigsunan nga ang pulong depression mga kaigsunan kanang grabe nga kaguol, grabe nga kabalaka, dili lang kay mga tao karon maoy nakasinati niini, kundili mga tao usab nga mismo ang ilahang ngalan gisulat gyud diha sa balaang kasulatan. Si David mga kaigsunan, kung imong tan-awon, grabe ang iyahang nasinatian sa ining pulong depresyon. Kay daghan nga mga bersikulo diha sa Biblia nga magsugid kanato sa iyahang kana bitawng iyang panahon nga siya nakasinati niini. So kining depression mga kaigsunan sa ako nang kanang gisgutan, dili lang ni kay naghisgot lang siya sa kasubo, kundili laom nga pagbati o laom ni siya nga emosyon mga kaigsunan, og dinhin nato makit-an nga naa kanunay ang espirituhanong pakigbisog. Aning kaning time nga ang tao mo bati wala nay gana sa kinabuhi, wala nay paglaom sa kinabuhi, kanang gibati na niya nga mura siya nag-inusara na lang, mura wala say gana nga mukaon, wala say gana nga mulihok, wala say gana nga mubuhat mga igsuon. Og sako nang gikaingon, si David usa sa nakasinatian ning pulong depression, kanang grabe nga kaguol, laom nga kasubo. Kung atong tan-awon mga kaigsunan ang iyahang sulat diha sa Salmo Kapitulo 42, ablihi ang inyuhang Biblia og basaha ang ablihi diha sa Kapitulo 42, Salmo 42, versikulo 1 ug 2. Ingon dinhi, ingon nga nangandoy ang lagsaw sa bugnawng kasapaan, nangandoy usab ako kanimo o Dios. Giuhaw ako kanimo og buhing Dios. Kanus aba ako makaduol og makasimba kanimo. Versikulo 3. Naghilak ako adlaw ug gabi, og ang akong mga luha mauray akong pagkaon. Kanunay akong gipangutana sa akong mga kaaway, hain man ang imong Dios. Maguol ako, inighandom ko sa nanglabayng panahon. Ang iyahang
ang iyahang handumon katong mga panahon nga makapaguol kaniya. Sa pagkuyog ko sa katawhan ngadto sa balay sa Dios, naguna ako nga malipayon panon nga nagsaulog, nag-awit og nagsinggit og nagdaig sa Dios. Naay mga panahon nga kana bitawng maghandom siya sa mga panahon nga iyang nasinatian nga malipayon siyang nagdaig, malipayon siyang nangulo sa katawhan, pero ang iyang nasinatian nga kalipay nga kaniadto iyang kana bitawng ang kaguol mo iyang giani, ang kaguol mo iyang gibati. Di ba mga kaigsunan kanang bitaw ang tinuod sa normal nga pagbati sa tao, kanang maguna-una bitaw kag mga butang nga diin ka nga malipayon or mga panghitabo kaniadto, diin ka kanang grabe imong kalipay, bisag ikaw ra usa makapahiyom ka. Pero lahi di ay ning kanang naakas grabe nga kaguol, grabe nga kana bitaw nga pagbati sama sa kana bitaw ang imuhang emosyonal nga bahin daw sama sa naabitaw makaingon ta sa uban nga mga panultihon nasamaran, no? Nasamaran nga wala ni mahatagi og solusyon. Kay bisan kung maghuna-una ka sa mga panahon nga diin ka malipayon, diin ka madaugon o kahagi pasidunggan ka, maguol ka hinuon. Dili maayo ang imong bation. Pero normal nga sitwasyon nga dili ka, wala ka makasud aning pulong depression mga igsuon kung maghuna-una ka sa mga panghitabo nga kaniadto, malipayon ka, gipasidunggan ka, maka-smile ka bisag ikaw ra usa, malipayon ka. Pero kung naa na di ka anang pulong depression, katong mga panahon nga diin gipasidunggan ka, diin nga kanang gidaig ka, diin nga malipayon ka, murag imo na siyang kaguol. Usa sa mga hinungdan nga ang atong emosyon kanang makaingontang nasamaran. Daghan man ang mga hinungdan nganong ang atong emosyon na apektuhan. Pero pipila lang ang ato ang hisgutan nga mga posibilidad nga mao'y sinugdanan nganong ang ato ang emosyonal nga bahin pagbati mga kigsunan kana bitawng nasamaran. Usa sa mga ato hisgutan kining panagbulag. Panagbulag sa kanang manag-uyab. Dili lang pila ka tuig nga nag-uyab, kundi labi na gyud sa mga taas na nga mga panahon ug daghan ng mga tuig nga diin sila nag-uyab. Grabe na nga makaapekto sa gitawag emosyonal nga bahin. Unya, muna'y pinaka-bugat nga kana bitawng panahon sa kinabuhi sa tao kanang pulong panagbulag. O kaha, panagbulag dili lang sa uyab o kanang kaminyoon. Sunod nga kanang makapasamad sa ato ang balatian o kaha emosyon nga bahin kanang naay kanang pagkamatay sa mahal or minahal sa kinabuhi. Usa na sa mga makapasamad sa kana bitawng ato ang pagbati. Unya, muna'y mga kasagaran nga diha magsugod ang depresyon. Maunay kasagaran diha magsugod ang lawom nga kaguol, lawom nga kana bitawng kasubo ug magsagol ning kaguol ug kining kabalaka. Doon na pa'y mga hinungdan nga diin maumol o mahigmugso kining pulong depresyon. Kana bitang walay ni daig sa imong mga paningkamot. Uy, makakuan sad na. Kanang
makapaguol dai sad na. Labi na gyud sa mga TikToker. Grabing paningkamot, grabe nga buhaton na lang ang tanan. Unya wala gyoy ni pansin. Kuyaw dai sad na. Unya usapod sa hinungdan nga makapahimugso sa kining gitawag depression, kana bitang guilty sa kaugalingon. Sala nga wala masurinder. Bantayanan kayo na nga kana bitang dunag kay sala nga wala nimo masurinder. Nakasala ka sa imuhang kaminyoon. Nakasala ka sa imuhang relasyon. Kung wala nimo na masurinder, usapod na nga mga makapaable o makapaumol aning pulong depresyon. Sunod, kanunay kang mag-inusara. Wala kay higala, wala kay amigo-amiga, wala kay pamilya, wala kay simbahan, emotionally walay nag-support nimo. Uy, kuyaw sad kay na siya. Di hapod posibilidad nga mahimugso o maumol kining pulong depression. Unya, sunod kanang kulang og espirituhanon nga kadasig. Like example, na distansya ka sa tawag sa Dios. Nakabuhat ka og butanga, nakapahilayo kanimo gikan sa presensya sa Dios. Ang mahitabo manggod mga kaigsunan sa tao nga nakahimo og dili maayo, spiritually wala say maayong direksyon. Wala say, kumbaga, dili niya klaro ang unahan sa ihang kinabuhi kon spiritually mga kaigsunan wa tay relasyon sa Dios. So ang usa sa mga pangutana mga kaigsunan, duna ba'y mga paglaom pa sa panahon nga ang tao makasinati na aning pulong depression. Sa ako nang gikaingon mga kaigsunan, walay problema, bisag unsa man na nga klase nga problema, walay problema nga walay solusyon. Bisan grabe pa na ka-depressed. Grabe pa na ka guol, grabe pa na ka kana bitawng kasubo nga gibati. Walay problema or walay depression nga dili malabangan. Walay depression nga dili mabuntog. Buti pasabot, maghisgot ka ng depression, di yun mawagtang ang pulong paglaom. Atong hinumduman mga kaigsunan, sa panahon nga nakasinati tag grabing kaguol, grabing kamingaw, kana bitawng kaguol, kamingaw, kabalaka, kanang grabing kamingaw. Nga bisan kung wala ka maghuna-una, nibati ra kag kamingaw. Unya, mukalitrag abot sa huna-huna sa tao nga ang mga minahal sa kinabuhi kaniadto murag mubalik bitaw. Usanas mga ilhanan nga kanang ang ihang emosyonal kanang naapektuhan na. Pero hinumduman nato kanang tanan dunay solusyon. Usa sa mga pamaagi nga ang tao makalabang, ang tao makabuntog aning pulong depression. Usa sa mga pamaagi ako nakita kanang dili gyud siya mubiya sa Dios. Dili gyud siya mubulag sa Ginoo. Kinahanglan
iyang hinumduman nga dunay Dios. Nga kung nakasala man siya, kung nakahimo magdili maayo, ibutang gyud niya sa iyang una nga ang Dios never nga mubiya. Gawas lamang ni adtong mga hipokrito. Ang tinuod mga kaigsunan, timan ini siya, ang gikasilagan o gikasukan sa Dios katumang mga taong magpatuo apan sige rag buhat og di maayo. Pero kung nagkabuhat kag dili maayo, unya kanang nakumbinsi ang imuhang kaugalingon nga nakasala ko. Unya bisag unsa pa na kabugat ang imong nahimo, unya ang imong kaugalingon mo angkon nga nakasala ka, hinumdumi ang kaluoy ug ang gugma sa Dios di na mubulag nimo. Atong inunuman, si Jesus miingon, mianhi si Jesus alang sa mga taong nakasala o sa mga taong magkasala. Ang problema ra gyud no sa panahon ni Ginoong Hesus, iyang gipakita kung asa niya na kanang wa gyud say simpatiya o kanang masuko siya sa mga tao ramang hipokrito. Kanang muangkon nga luwas, muangkon nga balaan, muangkon nga matarong unya binuhatan hugaw. Pero alang ni ato mga tao nga nakabuhat man og sayop, pero ang iyang kasing-kasing kana bitawng niangkon nga nakasala, niangkon nga sayop lagi. Mga tao na nga gipangita sa Dios. Mga tao na sila nga duol sa kasing-kasing sa Ginoo. Kay ang mga tao nga mahinulsulon mao'y gikalipay sa Dios. So unsa may mga pagbati mga kaigsunan nga dili maayo nga masinatian, masugatan, maagian sa tao, ang mensahe sa Dios nga gikinahanglan nga dili gyud nato dapat ni kalimtan bisag unsay sitwasyon o pagbati nga imuhang masinatian, timan dili mubiya ang Dios nimo. Bisag unsa pa ang imong nabuhat sama sa usa ka kana bitawng nabuhat ni David. Si David nakasala siya. Kung imong lantawon si David mga kaigsunan, grabe ang iyang kaguol. Di siya mukaon. Bisag pakanon siya sa iyang mga higala. Bisag pakanon siya, di gyud siya mukaon. Ang iyang gibuhat, iyang gihubo ang iyang pagkahari. Kana bitawng tao nga muhubo sa iyang pagkahari, kung imong lantawon, down gyud siya sa tanang down. Wala na niya huna-hunaa kung unsa ang iyang responsibilidad. Grabe ang iyang pagkahugno. Grabe iyang pagpaubos. O niya, iyang gihukas ang iyang business pagkahari. O niya, ming sulob siyag sako, ug nagbutang siyag abo siyang ulo, ug naghigda siya siyuta, adlaw gabi dili mukaon. Nya sa dihang namatay ang bata, nahadlok gani ang iyahang mga sulugoon nga musugilon kang David nga namatay na ang bata. Kay basig mo utong. Grabe ang nasinatian ni David. Pero tungod kay niangkon si David nga nakasala siya. Tungod kay niangkon si David mga kaigsunan nga nasayop gyud siya. Nasay kasing-kasing nga kana bitawng pag-ila nga nakasala gyud siya. Muna nga
kung imong lantaon, wala mo bulag ang Dios ni David kaysa kinabuhi ni Saul. Si David, mga kaigsunan, yes, ang tinuod ng kasala siya. Pero, nganong wala mo biya ang Dios niya, tungod kay si David, mahinulsulon ang iyang kasing-kasing. Manang nindot kayo, mga kaigsunan, nga ang atong kasing-kasing mahinulsulon, dili mapahitason. Importante kayo, mga kaigsunan, nga doon na tayo kasing-kasing nga mapaubsanon, mahinulsulon, mga igsuon kus Ginoo. Kay importante kay na kana bitawng atong inumduman, mga kaigsunan, naa sa Salmo, sulat ni David, kana bitawng 34. Kini nga Salmo 34, mga kaigsunan, imong makit-an nga grabe ang nasinatian ni David. Unya, iyang nakit-an nga grabe gyud kamaayo ang Dios. Walay sama kamaayo ang Dios. Pero kinsa man ang makasinati sa pagkamaayo sa Dios. Ingon dinhi, mga kaigsunan, sa Salmo 34, versikulo 16. Apan kasilaga niya og puhon ang mga dautan, aron dili na sila mahinumduman. Nagsampit sa Ginoo ang mga matarong, ug sila gipatilinghugan niya o giluwas gikan sa tanan nilang kalisdanan. Pag-abot sa 18, duol ang Ginoo sa samdan o kasing-kasing, og luwason niya ang nakabsan na sa tanang paglaom. Kumbaga, na-depress na ba? Wa nagyoy paglaom. Wa na'y kalinaw, puro na lang kakapoy, puro na lang kalibog. Pero nakanindot, mga kaigsunan, kung ang tao na as kalibog, nas kakapoy, nas grabing kabalaka, nas grabe nga kahadlok, pero mapaubsanon. Kanang muangkon ba nga, kana bitawng muangkon sa ihang kasaypanan, musurinder bitaw sa Ginoo. Munay mga duol gyud kayo sa Ginoo. Unang ang solusyon aron makalabang ka niining pulong depression, bisan unsa pa ang imong bation na amang kas grabe nga kasubo nga dili mahubit, dili masaysay, dili masulat, kumbaga walay kabutangan kung sabton. Pero hinumdumi, kung naaragyod tay kasing-kasing nga muangkon bitaw diha sa Ginoo, Lord, nakasala ko. Lord, kanang wa ko'y mahimo kung wala ka. Muangkon na bitaw gyud ang tao, mga kaigsunan, sa kapakyasan, mga kasaypanan, kahuyangon, maunay duol kay sa Ginoo. Pero sa mga taong mapahitason, hipokrito, kung imong lantawon sa panahon pa sa mga Israelita, even sa panahon ni Jesus Christ, sa mga tao nga hipokrito, sa mga taong mapahitason, mulayo ang Ginoo. Masuko ang Ginoo. Muna nga, usa sa mga pamaagi, mga kaigsunan, sa aning pulong depression, kanang kinahanglan gyud dili
kalimtan ang pagpaduol sa Dios. Maski moingon ta nga simple lang kaayo nga pulong, dili kaayo daghan nga mga nindot nga pakigsulti sa Dios, nindot nga pagampo, importante gipakita nimo sa Dios nga nagkinahanglan kaniya. Importante makigsulti ka sa Ginoo nga imong ipakita niya nga, Lord, wala ko'y mahimo. Nakasala ko. Napakyas ko. Maunay gihulat sa Dios. Dili kay kung nakasala ka sa imuhang bana or nakasala ka sa inyong kaminyoon, imong ipanumangil. Tungod man gud nimo, tungod man gud niya, tungod man gud na nila. Dili ka mahinulsulon. Wala kay kasing-kasing nga mahinulsulon. Usas mga problema sa tao, dili ka antigong mo angkon og sayo. Mao na nga ang tao manggod nga dili mo angkon og sayo, labi na kung kanunay mo angkon nga siya'y taas, siya'y maayo, usa man guna sa mga ilhanan nga hamugiro. Kana bitawng walay pagpamalandong kung unsaon pagpaubos. Pag ang tao dili kantigong mamalandong kung unsaon pagpaubos, kanunay nabutang siyang nahuna og sayang kasing-kasing siyang kagalingon nga siya'y maayo, siya'y sakto, siya'y taas, igsuon ko sa Ginoo, kung imong lantawon ang panahon ni Jesus, dili sila maoy gipangita ni Jesus. Dili sila maoy gipangita sa Dios. Mohinungdan kon sa atong kinabuhi, nangandoy ta nga tabangan sa Dios, i-bless sa Dios, una sa tanan, kinahanglan makit-an ta niya nga naatas pagpaubos. Ang tao nga mopaubos o ang tao nga mapainubsanon, dili lang na ipanugid nga nagpaubos ko, nagpailob ko, pero di na nako maantos. Ang tao nga tinuod nga nagpailob, dili na siya musulti nga nagpailob siya. Kay ang tinuod nga nagpailob, mga kaisulan, muangkon na siya. Ang taong mapaubsanon, mapailobon, mu-accept na siya kung kinsa siya. Pero ang tao nga kanunay mo likay, kanunay mo manumangil, bisag kapila pa na mo ingon, mapaubsanon ko, nagpaubos na ko, iyara ng dila og ba ang nagpaubos. Pero ang kinaiya mapahitason. O kontra sa Ginoo ang taong mapahitason. O kinumdumi, gipangita o gikaluyan sa Ginoo ang mga taong mapaubsanon. Mao na nga kung imong tan-awon si David, gibless si David. Tungod kay bisan kung napakya si David, naasay kasing-kasing nga misurrender, kanang muangkon siya. Giingnan siyang Natan, gisambingayan sa ni propeta Natan, ni angkon siya, ako na nakasala ko. Nindot kayo mga kaigsunan sa atong pagpangalagad, namang kay nasinatian nga dili maayo simong kinabuhi. Ayaw pagpakuring nun, maayo ka. Ayaw pagpakuring nun nga swito kayo ka, ikaw mo'y pinakaabilidaran, dili nimo masinatian ang kaluoy sa Dios. Ayaw gyud pagmapahitason, labi na sa imong mga nakatunan. Ang tinuod mga kaigsunan, ang tao nga tinuod ha, nga naay nakatunan sa pulong sa Dios, sa mga minsay sa Dios, dili makiglalis. Kanunay mapaubos, kanunay mapaubsanon. Pero kanang mga tao nga feeling swito kayo sa
pulong sa Dios, swito kaayo kung murag sa pinulungan pa murag si kinsa. Ang word murag si kinsa ba, murag nakalimot siya. Tungod sa iyang pagkamapaytason, nakalimot sa mga panahon nga gitabangan, nakalimot sa mga panahon nga siya gitudluan, gigiyahan, gitabangan. Mga igsoon, usa sa mga importante nato nga i-maintain para dili lang kay moatubang tas depression, dili gid ka makasinati ana. Nindot man gud kung dili ka makasinati anang tumang kaguol, tumang kamingaw. Kay mounay usas mga ilhanan mga kaigsunan nga misud na ka sa pulong depression. Pwede na siyang malikayan. Kabalo ba mo mga kaigsunan para malikayan ang depression? Pagpaubos kanunay. Pagpaubos. Ang giingon ni Pablo, ipakamaayo ang uban, ayaw ang imong kaugalingon. Kay kung nangandoy manggudta nga mas maayo ta kaysa uban, mas adunahan ta kaysa uban, mas kwartahan ta kaysa uban, inigabot sa unahan kung walay mo kuyog nimo, kung baga walay mo pasidungog nimo, walay mo daig nimo, magguol na kaana. Nya labi na kung maigo na kagwali, na masakitan na ka. Nya naana ng pagmahay. O niya, magsugod na ng panumangil. That is depression. Pwede na ang malikayan ang depression. Naamagyoy mga panahon nga dili nimo malikayan tungod kay, like example, sa ako nang gikaingon kaganina, sinugdanan ka ng panagbulag. Lawom nga, dili lang panagbulag sa uyab, panagbulag sa magtiayon, panagbulag sa higala, o panagbulag sa gitawag church, diha sa simbahan. Nagkasiak-siak, dili sana sayon. Pero, malabangan ra gyud na ang tanan. Usag yun nga akong nakita nga mensahe nga makahatag og kanang tabang aron makalabang ta sa pag-atubang aning pulong depression. 100% nga pagpaubos. Alam mo, ingon ta kanunay sa Ginoo, Lord, wa gyud ko'y mahimo kun wa ka. Unya, dili lang sa pulong nato na gilitok, kundi makita nato, makita sa Dios bisan asa ta, sa atong pakigsulti sa tao. Ipakita nga, dawaton nimo sa imong kaugalingon nga maayo sila, abilidaran sila. Or sa lain pang mga pinulungan, isog kay sila. Talawan ka. Ang kuna nga, wake kay ko Lord. Talawan kay ko Lord. Dili ko kabalong mo sukol. Maluoy ang Dios nimo. Tinuod na. Hinumdumi si Apostol Pablo miingon, kinsa may makigbatok nato kung dapig nato ang Dios. Kinsay dapigan sa Dios? Katubang mga mapaytason, mga hambugiro, feeling balaan, feeling kanang isog, feeling muraog. Mga igsuon, masuko ang Dios nga magtanaw sa kinaiya sa tao nga dili mapaudusanon. Mao na nga sa atong kinabuhi nay mga pagsulay. Sulayan ka. Nay mga panahon nga grabe kagamay sa pagtan-aw sa mga tao nimo. Ayaw pansin na. Kay kung imo nang pansinon, dili ka kaantigong mo dawat kanang
Gusto kang manglimbasog, be. Tanawon ta. Akong ipamatuod nga sayop sila. Dili na mao. Mapahitas una nga klase nga kinaiya. O usanas makapadepress. Pero kung yaga-yagaan ka, kana bitang gipanghimaraot ka, bugal-bugalan ka, grabe kagamay ang tanaw nila nimo. Dawata. Ingna nga, Lord, maayo sila. Kay ako, wa ko'y mahimo kunwa ka. Ikaw ang pinakamaayo. Ikaw ang maayo, Lord. Ako, walang-wala kung wala ka. Nindot kay na siya nga batasanon ka ng inana. So ginlanda mo mga kaigsonan, i-bless lagi ka. Kung doon ay mga panahon nga giubitan ka, gisaway ka, ayaw sila pansina. Nya dawata nga, kana bitawng, dawata nga, inana sila. Inana sila ka mahapaytason, inana sila ka dato, inana sila ka kanang ka-bright, inana sila ka halangdon, uban pa. Mga igsoon, kinahanglan kantigutang magkat-on sa pagpaubos. Malikayan lagi ng depression. Like sa gitawag pamilya. Sa pamilya na ay mga contest like murag mga contest kanang palabuanay. Palabuanay kinsay maayo. Palabuanay namang po na sa pamilya, na po na sa kanang kinaiya nga gyud na sa tao. Na mga taong inanag kinaiya. Kay dili tanan na sa pamilya nangalagad og Dios. Gawas lamang sa tinuod gyud nga nangalagad. Kay nindot kaayo ang tibok pamilya, ang papa, mama, mga anak, mga igsuon nga naas tibok balay nangalagad. Nindot kaayo kay nganuman na may Holy Spirit nga mugiya. Na amay balang espiritu nga magpahinumdum kanunay sa pagpaubos. Niya usas makatabang mga kaigsonan aron malikayan or malabangan ang pulong depression, pakigsuod o pakigsulti sa mga taong tinuod yun nga nag-alagad og Dios. O kaha ka ng pakigsulti sa mga taong tinuod yun nga higala. Kanang higala nga kantigong mudawat nimo sa bisan unsang sitwasyon, sa kadagaya, kawaladon, kana bitawng sa bisan unsa nga sitwasyon o kahimtang sa kinabuhi. Walay lain gyud nga tinuod nga higala kanang tawo nga dunay Kristo. Kanang tawo nga giharian o Ginoo. Pero kung giharian na nagrelihiyon, oy kuyaw na sadna. Giharian o kana bitawng doktrina. Nya usa sa makatabang pod aron malikayan ang depression o kaha malabangan ng kanang grabing kaguol. Kini buhatan ni seryoso nga pagbasag Biblia. Imintin kanunay ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Himuang higala ang Biblia. Kanunay ning gibalik-balik sa Ginoo sa akong ginabuhi. Nga kanunay na akong idasig ninyo. Himuang higala ang Biblia. Pakigsultihi kanunay ang Dios sa pagbasa, pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ayawad ang pagbasag Biblia. Unya, kay maumagunay muhatag yun og kalinaw. Kabalo ba mo mga kaigsonan ang Word of God
it is a source of kana bitang kalinaw. Tinubdan siya sa kalinaw. Kay kung asa gani ang pulong sa Ginoo, mabati nimo ang presensya sa Dios. Ma-feel nimo ang presensya sa Dios. Nya hinumdumi, si David miingon siya nga diha sa Salmo 16:11. Ingon si David nga gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. The word gitultulan kanang gitudluan si David sa pulong sa Dios. Gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Hinumdumi ang dalan paingon sa kinabuhi walay lain, Biblia, mensahe sa Dios. Imong makit-an anang maong sentence mga kaigsunan diha sa Salmo 16:11 nga miingon si David, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang gipasabot ana mga kaigsunan, nagkat-on si David, mingdawat si David sa pulong sa Dios. Hinumduman nato ang pulong sa Dios, puno nagkoreksyon, badlongon ta, sawayon ta, tudluan ta kung unsaon pagkinabuhi nga makapalipay sa Dios. Dili man gud nato mabati ang presensya sa Dios kung dili ta kaantigong mudawat sa pulong sa Dios. Magilty man ka kanang murag makuan ka ba? Malain ka. Muna nga si David ingon siya nga gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Unya ang ihang nasinatian mao ni ang imong presensya, ang imong pagkaadiha naghatag na kog kalipay ug nagdala kini kanako og katagbawan. Nagdala kini katagbawan ug ingon pag yun siya hangtod sa kahangturan. So diha nimo makit-an ya si David mga kaigsunan, nakasuway sa grabing kaguol, grabe nga kabalaka, pero sa panahon nga ang mensahe sa Dios duulo niya, tipigan niya. Dili bitaw nga kita mga Kristohanon, yes, makasugatag mga problema. Na mga panahon nga mawad-an kag mahal sa kinabuhi. Like sa usa na to nga higayon nga na ay nagpa-pre-request, pastor, malig-unon ko sa Ginoo kay bag-o pa ming namatay ag anak. Dili na sa sayon. Pero hinumdumi, pagkaantigot ang mudawat, maluoy ang Dios. Lipayon ka. Like ni Job. Si Job mga kaigsunan, grabe. Dili lang kay nawad-an siyang mga kabtangan, nawad-an siyang mga hayupan, nawad-an pagin siyang mga anak. Dili lang kay nawad-an pagin siyang mga anak, wala pag yun ni simpatiya niya. Iyan na lang usa asawa mo iyang murag katimbang, gibyaan pag yun siya. Gawas pa niya ng tanan, nagkanser pag yun sa atong panahon, cancer kung imong tan-awon ang sitwasyon ni Job. Nganuman, skin cancer kung atong tan-awon. Grabe ang iyang mga kuan. Inaro mga panahon na murag nainaw niya po, no. Gikan sila palapahang sa 50. Grabe. Napuno sa samad ang iyang mga panit. Niya wa nay higala niyang makailan niya. Pero kabalo mo, si Job, imong makit-an, gikatuna niya ang pagdawat. Mahinungdan nga wala say gimahayan nga Dios. Wa gyud siya magmahay sa Dios, kumbaga. Wala siya mutalikod sa Dios. So dili gyud nato kalimtan ang pulong sa Ginoo. Mas maayo gani mag-memorize ka. Practice ang pag-memorize sa mga bersikulo. Sultihan ta mo mga kaigsunan, maunay manalipod sa ato ang kalag, sa atong espirituhanong bahin. Maunay manalipod, dili og dili lagi ka ma-depress. Di ka makasinatig depression. Pag ang pulong sa Dios mo'y maghari sa atong kasing-kasing, mo'y maghari sa atong nauna. Pero pulong gani sa mga tao,
Mao imong entertainon ang pulong sa kalibutan puro ra pagsaway, puro ra mga pagdaot, mapuno ka ana. Ayaw gyud kanang dawata, ayaw ablihi ang imuhang kasing-kasing, ang imo nauna sa mga pulong gikan sa mga tao sa kalibutan. Ayaw entertain na kumbaga. Magbasa kag Biblia. Bisan gamay ra nga bersikulo taga adlaw, dako na kay nang makatabang nimo. Dili lagi ka makaagi kianing pulong depression. Unya seryoso gyud nga pagbasa uban sa pag-memorize sa mga bersikulo. Unya ayaw gyud undanga ang pag-apil og mga grupo sa pagsimba. Kung naa kas abroad, ayaw og undang, ayaw gyud mo replika sa atong panimbahon. Naay listener nako gikas Damam, nagkita man gyud mi adto. Ipangita gyud niya ning ato ang live. Nya kaganina nagchat siya, "Pastor, kumusta? Gimingaw na ko nimo. Wala na lagi ka mag-live." Kung sige ra man ko nga live. Isa wala na gyud ko kakita. Kung sige ra ko nga live. Ako siyang gitagaan link sa ato ang programa. Isa lipay kay isa, sige ako nang sundon kay katon dito pa kuno sa Damam, grabing bugnawa, layo kayong pamilya, mingaw kayo siya, pero ang makatambal ra kuno sa kamingaw, ang makatambal ra kuno kanang madasig siya, malig-on siya, naasay paglaom kanang makadungog siya sa atong programa. Usanas mga ebidensya mga kaigsunan kanang pag-apil og mga grupos panagtigom pagsimba. Dili man tuod ta ka adtong simbahan kay naamo sa abroad apan makasimba mo sa Dios. Ayaw tuhi nga di ka kasimba sa Dios kay naka sa abroad. Bakak na siya. Dili lang ka kaadtog balay tigumanan. Tinuod na. Pero sa atong sitwasyon karon, ang balay alampuanan pwede nang mukuyog nimo bisag asa ka through sa social media. Inana ka kana bitawng ang gipakita sa Ginoo nga mga pamaagi kanunay naguna. Dili ka wala kaniya pasagdi. Dunay mga panahon na pasagdan sa tawang iyang kaugalingon unya mo tuo siya nga di lagi wa na ko kasimba pila na ka tuig kay ako sa abroad. Pero gipahinumduman ta sa Ginoo. Ayaw patuoha ang imong kaugalingon nga di ka kasimba kay naka sa abroad. Bisag tuwa pa gani kas langob, tuwa pa ka sa lalom sa yuta, pwede kang makasimba. Bisag tuwa pa ka sa pinakalawom nga yuta, makasimbag yapong ka dito. Ano man, bisan asang dapit na ang Dios. Inigsampit lang nato niya, naadain siya. Lamang, magpabiling mapaubsanon. Likay sa mga taong mga hamugiro. Likay sa mga taong kanang mga hipokrito. Ayaw pakigigala ang mga taong batig ginaiya. Sa ako nang gikaingon, pakighigala sa mga taong dunay Kristo. Nya pakiguban sa mga tinuod nga naay kadasig. Ayaw pakiguban ang mga taong naluya. Kay ang mahitabuan na mga kaigsunan, maluya sad ka. Nya usa sa mga gikinahanglan, bantayan po nato ning atong lawas. Sa ko nang gikaingon, dako kay na siya katabang kanang regular nga tulog, regular nga kaon, regular nga paglihok. Kay sa ko nang gikaingon ka miagi nga adlaw, yes, kanang wag magyud ko kapuya, tinuod wag ko kapuya. Sugod kog buntag udto, pag humagpaniudto sugod na pod. Kay ako gyung gitinguha mga kaigsunan nga mahuman gyud dali ang simbahan. Kay daghan pag yun kaayon
nga pwede na kong kuanon kanang buhaton like sa recording wala nimpos usa ko tungod sa trabaho sa simbahan. Unya wala man gyud ingon nga kana bitawng grabe gyud ka paspas or paspas para sa kuan normal raman. Pero bagsak na bagsak gyud akong lawas sa miaging gabi wa gyud ko ka-live. Wa sad ko ka-live anang buntag pagkaugma tuog gyud ko. Ana gyud. Nya nindot kayo kay inana gyud ang pagkamaayo ang Ginoo kay nindot man gud ang akong asawa ako gining akong gipasalamatan gyud ang Dios. Ingon gyud ang asawa, sige bes, humani mog pamahaw sa kakastaas unya ayaw dayog tulog. Unya humagpaniud to sa kakastaas ayaw dayog tug pahuway lang, i-relax. Nindutan no? Kanang nakay pare sa kinabuhi nga kantigong mutan-aw sa imuhang kahimtang ba, nahago ba kagwa. Munang kamong mga naiban na diha. Ayaw tanawa ang inyong kahago. Tanawa ang kanang inyong kauban sa Pinoyanan ang iyang kahago. Niya ikaw pod nga bana, tanawa pod kung nahago ba ang imong asawa. Kay kung hago siya, kung way tulog, di, imo po siyang papahuwayon. Dili kay ikaw na lang po'y sigpahaway. Maubitaw ng naibana na asawa kay na ang pagtinabangay. Kamong mga bana diha nga naminaw, ayaw mo og huna-huna nga kamuray nagtrabaho. Ayaw gyud mo pag una-una nga kamo mo oy kanang grabe hagoa kay namoy nangitag kwarta. Nya kamoy nagbuhi dili oy. Dili gyud na pwede nga maunay kanang huna-hunaon sa matag membro sa pamilya, mapabana, mapaasawa o mga anak. Kay matag usa do na say gidesign siya sa lain-lain nga trabaho. Naaman tuoy uban mga kaigsunan nga ang asawa mo'y nagtrabaho, ang bana mo'y nasbalay. Kay mas dakog income ang asawa kung may maoy magtrabaho. O niya kaysa bana. So nain ana. Napoy mga pangutana siguro maingon nga, pastor, arita sa pamilya sa pastor kanang okay ba ang akong bana mooy tigkupot sa kwarta? Di ba ang asawa may kasagaran maoy tigkupot sa kwarta? Dili sala kon ang bana mooy mukupot sa kwarta. Kana kung kanang nasay kakayanan, mas smart siya nga mugunit og kwarta kaysa iyang asawa. Pero kon kanang waldasiro kayo pod ang bana, mas maayo ang asawa mo'y mugunit kung dili waldasira. How about puro waldasira? Ang bana waldasira kanang dili bitaw kagunit og kwarta. Bag-o pang nagkaon, pag-agi sa saging palit. Niagi man na isuroy nga mga bag-ong kuan kanang bag-ong speaker palit. Uy, naamay mga tao inana. Bag-ong makabaligyag hayupan na ay nanuroy og kanang kabinet palit. Utang ra ba? Pagkaugma kay naaman po'y nanuroy og kanang katre. Palit gyapon, apa may kwarta. Puro ba mga waldasira? Wala maghuna-una nga kanang mga butanga, dili mo'y pinaka-importante. Muna nga, unsa may buhaton Pastor Gideon kung puro waldasira? Dili mo gunit og kwarta. Mas mayo English sige.
magmatinud-anon para sa Ginoo, sa iya sa Ginoo para maproteksyonan, matudluan, maproteksyonan o panalanginan sa Ginoo ang kanang gitawag savings. So dili maayo magunit ang bana og ang asawa og kwarta, dili maayong magpundo og kwarta kumbaga. Kung puro walda sira. Ang nindot ana, diretso palit og hayupan buhion. Ana na siya. Niya nindot sad kayo kung ma-divert ang imuhang una-una imong pagbati sa mga hayupan. Usa Diyos makatabang mga kaigsunan o daling matabangan nga tao kanang kugihan. Munang sa pagpangalagad sa Kristohanon, bawal gyud ang mga tapulan. Bawal ang tapulan sa mga Kristohanon. Buti pasabot, walay Kristohanong tapulan. Muna nga, kung naa may panahon nga makit-an nimo nga tapulan gyud, tapulan gyung bayhana, tapulan gyung tawhana, iyampo. Matud pa ni Sase, puwerteng tinuora imuhang gisulti pastor, ang sigig palit bisan unsa ihatod jud sa pagkaway nahot. O tinuod na. Kana bitong di kapugong. Inyo nga like example kay ato namneng nahiskutan no, kay usa man gud sa maka-depress biya sa tao kanang graping kawaladon. Unya grabe kadaghang panginahanglan. Pastor, good evening. Salamat sa pulong sa Ginoo. Musta ang simbahan nimo, pastor? Ikaw nag-skimkot, kugihan kayo ka. Kami kada Sabado mi nagatagbo. Kay hapit na ang Thanksgiving. Actually, mga kaigsunan, mo ni batasan ka nang maghapit ang Thanksgiving, magsigig tagbo. Pero okay ra gyud kay na. Pero nindot biya akong advice no, gikan ni Pulding Pontilio. Akong advice, ayaw ninyo paninduta ang simbahan kung mag-Thanksgiving ra. Maura ba na kasagaran mga kaigsunan nga isa paninduton ang simbahan kung mag-Thanksgiving. Murag ang simbahan para pang tao na lang ba? Ipakita ng tao nga nindot kayong simbahan. How about kung walay Thanksgiving, walay mga tao? Ang simbahan, dapat kung unsa ka nindot ang Thanksgiving, nindot na tanan. Gikan sa, kay diha gud himuon ang panimbahon, diha gud himuon ang pagdaig, pakigtagbo sa presensya sa Dios. Dapat limpyo tanan, limpyo kanunay. Dili kay maistrikto lang og mag-Thanksgiving, maistrikto lang kung anniversary. Dili na maayo. Pero salamat kay inyong pagkakugihan, Pulding Pontilio. Na, salamat kaayo sa inyong pagkakugihan kamong tanan. Actually, sa miagi nga kuan Sabado nagtagbo mi. Unya na may mga lakaw gyud ang uban. Pero ang uban maingon nga sunod na lang. Nya namang gyud ko sa duol na sa simbahan, nya ako may makalugar gyud. Unang ako gyung gihalad gyud ang ako ang panahon. Ako ra gyud guys skin coat dayong kuan ana kay kalipay na ako ang pagbuhat. Nya naa may panahon nga dili gyud nako kanang kinahanglan ako katimbang naputay mga kaigsuonan ra gyud nga able. Nagin mga kaigsuonan. Mingon sila nga schedule pastor mo anha ra gyud ko. Ana ra gyud. Kay kugihan gyud to God be the glory kugihan ang atong mga kaigsuonan. Kung makaari mo diri sa Thanksgiving inyo silang mahimamat og mahimamat pud tamon tanan, no? Salamat kaayo. Salamat sa Ginoo sa giya sa iyang Holy Spirit sa imong hunahuna nga ka-topic rog very nice jud kaayo gikan ni Sasi kundi, no? Usa sa mga kuang magyud kanang pinakakuyaw biya moingon tang pinakakuyaw kaning pulong depression kay kuan man gud ni siya kanang spiritual battle man gud siya. Dili nimo makit-an ba? Dili ma-detect. Like example, bisag unsa nga mga laboratory dili na siya ma-detect.
kanang depression. Mo na nga ang uban mo ingon lang doktor nga sa tanang laboratory okay. Why problema? Moingon na lang na silang ikaw ray makaayo nimo. Kuan lang i-adjust lang ang imuhang kanang usba lang imong lifestyle. Mora na kasagaran gyud. Paglantaw sa resulta, why problema? Normal ra tanan. Mo ana ang doktor nga ikaw ray makaayo. Ngano man spiritual battle ang depression. Mo na nga usas mga pamaagi gyud aron malabangan. Kabalo ba mo mga kigsunan sa grabe yung problema? Dili man siguro nako maingon ikatandig sa problema ni Jose, problema ni David, problema ni Job. Kining atong mga problema karon mga kigsunan, murag dili kayo makakumpara, dili kay kapas sa mga problema sa mga propeta nga nangalagad una nato sa Ginoo. Grabe ila problema, giluto sila, gibato sila, gidakop sila. Like ni Pedro, nakasuway si Pedro nga gibilanggo, gipatiliwad ag duha ka gwardya. Pero ang nakanindot ang simbahan pod nga diin gidumalan ni Pedro nag-inambuay. No? Si Lorena Traya ako gyud ni pastor sa unang panahon. Gasto dire, gasto dito kay nagsalig sa trabaho. Pero grasya sa Ginoo iya ko gibago. Mao ni karon bago mo gawas ang kwarta, kailangan kanang dili gyud masayang. Tinuod gyud no gikan ni Lorena Traya. Usab gyud sa makaumol og kanang depression, kalibog kagol kanang pagkawalang wala pa kay gipanguhaan nya kani adto grabe ka abunda, grabe ka nya makalit lang bagkahugno. Muna nga diri sa atong programa gi atiman gyud ta sa Ginoo, gitudloan ta gigiyahan ta niya unsaon pag lig-on diha sa ato ang pag-alagad sa Ginoo. Kuan gyud management, importante gyud money management, time management. O ginay pinaka-importante, kantigo kang mo manage mo dumala sa kwarta, kantigo kang mo dumalag panahon. Kay usama gud sa kana bitawng usas mga problema, ako nakita kanang makahatag og kalisod kanang wala kay pagsalig sa Dios. Mas tisalig ka sa imong trabaho, sa imong income. Unya kasagaran na ba sa tao nga musalig sa trabaho, musalig sa ihang negosyo? Kusog ing mangutang. Nabi ko'y sweldo. Nabi to ko'y kuan income. Mabayaran lang ni. Niya usas mga problema gyud mao ni. Kung dili na makontrol nimo ang imong kaugalingon kanang maadik na sa pagpangutang. Ngang utang bayaran og inutang. Dako na kay na siyang problema. Pero dili kakita ang tao nga problema na kumbaga sa kung gigamit nga pulong na adik ba. Munay pero kung imo lang taw na siya bantayanan ba na siya spiritual battle gyapon na siya nga kinaiya. Dili na siya Dios nun nga kinaiya. Kay ang tinuod nga Dios nun kinaiya matinahuron man. Matinahuron sa Dios. Unya unsa may giganti o gisaad sa Dios sa mga taong matinahuron? Panalanginan man. Di man diha, ang tao nga matinahuron, i-bless yun na sa Ginoo. Dili lang spiritually, kundi materially. Package na yan Spiritual, ibin sa kalag, kanang pagbati nimo, hapsay na kayo, dili na kasamok, dili na magulanon, dili na libog, relax kaayo, maka-encounter kag problema, murag wala ra. That is a blessing. Diha sa imong kalag, imuhang pagbati, grabe na ka-relax. Nya package man na, dili lang na sa spiritual o sa kalag, pati po sa financial, material,
for the physical, package na yan. Kanang taong matinahuron. Muna nga ang tinuod nga tao nga ba tinuhuron, makita na sa tinuod nga kahimtang sa kinabuhi. Kung maingon tang kahimtang sa kinabuhi, spiritual o kalag og lawas. Ana na siya. Malipayon ka, malinawon pa, unya muuswag pa kanunay. Pero tininduta. Kanunay pa kang gipauswag, naapakay kalinaw, naapakay kalipay, kay ang tinuod, wala may makaguba ni makigbatok nimo kung tinahuron ka sa Dios. Kay nga naman, hinumdumi, kanunay kang dapigan sa Dios. Nga mo na giingon ni Pablo ba, sa ako nang gikaingon kan ginina, nga kinsa may makigbatok nato, kung dapig kanunay nato ang Dios. Nya matod pa ni Sasi, no? Ingon diri Sasi kundi, iminjud ko anak pastor, package tinuod, physical, mentally, spiritual, materially. Tinuod na. Mao gyud nay ako ang sinatian, lamang magbansay tas pagpaubos. Usas mga pamaagi ka ng gibansay ka, gitrain ka, na mga taong gara kayo. Murag kung sa'y nabuhat ba? Yan na, bitaw, kanang mga taong gara, maluoy na lang ka. Mubati na lang kag kaluoy, kay kabalo man ka nga unsay padulngan. Sa mga taong mapatason, murag feeling maayo. Unang kita, kuan kita, magkaton tas pagpaubos, o niya, ikinabuhi ang kanang pagbasag Biblia. Dapat lifestyle na siya kanang pagbasag Biblia. Nya i-practice na sa imo mga anak, imuhang Pinoyanan. Oras na to alas 8:33 naman, oras na pod sa akong maniapon sa ako kay dili po ko maniapog alas 9 na kay makatog pod dili pod maayo. Dapat mukaon ta after 1 hour kapin isa ta motulog. Nya mga advice gani gyud before kanang after kaon kinahanglan usa og tunga sa oras og usa ka oras isa pa mo inom og daghang tubig. Mao nay usas mga self-discipline. Gidisiplina na to atong lawas ba. Eksaktong kaon, eksaktong tug, eksakto pod nga paggamit. Kay dili pwede na to abusaran ang pulong pagtuo. Nga moingon tang naabitaw ang Ginoo. No, kung naa kay pagtuos Ginoo, amumaha ang imuhang kaugalingon nga mao ang atong lawas. Wala man na gi prinda, wala man na gi bilin, idala-dala man nato na. Sige, manamilit ko sa ato ang programa uban sa ato ang mga listeners sa nagalaing mga FM station. Salamat kaayo ko sa Ginoo sa iyang pagpanalangin kaninyong tanan nga nakig-uban o nakiduyog sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. O sa pagkakaron, wala pa gyud ko padayon o compose pag-record sa mga compose. Actually, sa ako lang gikaingon, nadumduman naman ako unsaon pagkuan, pag unsay mga gikinahanglan, lamang kinahanglan lang gyud na kong unahon ang simbahan. Kay para masira gyud. Kay ako man kong gitinguha nga masira gyud ang simbahan, nga dili na magsigig hakot-hakot sa mga instrument. Kay kung masira na ang simbahan, dili naman ko magsigig hakot. Sigig ibot aning mga flag, usa man na gud sa makadaot. Kanang labi na sa mga pramixer, equalizer, o niya paingon sa amplifier to speaker. So munang kinahanglan yung steady. Nya salamat ko sa Ginoo nga inigsiraan na instrumento daan dito sa simbahan. Munang ginahinay yung kong palit na instrumento dire, na po instrumento dito sa simbahan. Hinahinay lang. Kaya naman po'y gastuhanan pod ang simbahan. Sinana ragyod, nya enjoy ragyod diha sa pagpangalagad. Sa inyo pong mga buluhaton diha sa inyong simbahan, kanang enjoy ragyod. Unya ayaw pag-apas. Relax lang. Ayaw pag-apas.
ayaw gyud og kanang pagdali-dali. Relax lang. Nga trabaho nga giday kang Ginoo. Ayaw kalimti, saktong tuog, saktong kaon, unya insakto nga paglihok maunay kanang usas mga hinigiban para layo ang depresyon. Kay kung sakto manggug kag tuog, saktong kag kaon, sakto ka og paglihok, makatarong manggug kag basag Biblia. Kay sige kag basa kag Biblia unya wa kay tarong tulog. Murag tuklangan na lang tukog ng imuhang pilok para magbuka. Nya ang imong kasing-kasing tulog. Bati sad kayo nga nagbuka imong mata, imong nuuna priting tuloga. Muna nga i-maintain ang kuan. Insaktong tulog, insaktong kaon, insaktong paglihok. Siguro moingon dayon nga, Pastor, di gyud na mahimo sa amuang kahimtang kay abroad me. Amo nang nanginahanglan mog prayer. Kami nga inyong mga igsuon, nangayo gid mi sa Ginoo kanunay og kusog alang ninyong tanan. Muna nga usa sa ato ang listener 2017 man siguro to siya nga nahimong listener, si Brother Baltasar. Ninchat yun siya nako kay nangita lagi siya, wala lagi kuno ko mag-live. Kaya na naman siya diri sa Pilipinas, dugay naman siya diri nagtrabaho. Sa una dito siya sa Damam. Nya muna nga kanang naay mga problema matud pa niya, mawagtang kung maminaw siya sa ato ang programa. Kay daghan man kay isang mahuna-hunaan nga mga pamaagi, usa man gud sa makapadugang man gud og problema, kung wa kay madunggan o masabtan, masayran nga mga pamaagi, napakay problema, unya wa pa kay pamaagi, samot nga na kay problema. So, oras na gyud mga kaigsunan, manamilit ko, kaysa ako nang gikaingon, manyapon pasad ko, pero ikaduha na ning panyapon kay ipapanyapon naman ko sa kong asawa. Unya kay kanang sige mag-ulan. Anya dugay man maluto kan ang iyang giluto nga sudan mo nang niuna-unan lang kog kaon. No? Nagutom na gyud. Sige, kinabuhing bago moy ato ang i-background no sa ato ang prayer. Unya kun doon na mo'y mga pangutana, pwede ra gyud ninyong ipaabot sa ato ang programa. Pinagi sa akong account Gideon Candelario. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat Ginoo sa imuhang mga pamaagi nga diin among nahinumduman og nakatunan aron malikayan namo ang depresyon, makalabang ang tao o imo makatawhan nga nakasinati niana. Salamat Ginoo nga imo kaming gitabangan bisan sa paggamit sa mga kabtangan, butang, ibin sa salapi. Padayon mo kaming gigiyahan sa paggamit ini. Sa ingon, mahimo ming kapiyalan pa sa mga panalangin ngay mong giandam alang sa imong katawhan. We declare blessing sa tanang naminaw ug namati karon. Unsa may mga problema Ginoo, salamat nga imo kaming gihatagag idea ug usa sa mga nindot nga kaayo nga mga pamaagi mao gyud ang pagbasa kanunay sa Biblia. Busamahan kung doon na maroy mga asawa nga nabugatan, Lord, dasiga sila sa pakigsulti kanimo pinagi sa pagbasa sa imong pulong. Kung doon na may bana nga nabugatan, salamat Ginoo nga makigsulti usab sila kanimo sa pagbasa sa imong mensahe. Kanamong tanan Ginoo, wala may mahimo kun wala ka. Nagkinahanglan gid kami sa imong mga pulong. Kay nasayod kami nga walay laing makadala namo sa imong mga saad kundi ang imo lamang mensahe. Busamahan, salamat o Dios sa imong pagdasig kanamo. Salamat sa imong pagpahinumdum ug sa mga idea nga imong gitudlo kanamo aron kami makalikay sa depression, aron kami makalabang unsa may mga kabug-ato kagul-anan. And thank you Lord nga naa kanunay ang pagkinabangay ug imo usab kami gitudloan kung kinsa ang among duulan, kinsa ang amo ang himuong ikuyog sa among pag-alagad kanimo. Sa kini ka mga pulong nga nagpakita nga imo ming giatiman, imo mami giamuma. Salamat Ginoo sa imong pakigugma kanamo. Tinuod gyud nga
Doon na may Dios nga dili mo biya namo. Doon na may Dios nga hangtod karon kanunay miunong sa among gikinahanglan. Kanunay nakig-uban ka namo sa among paghulag sa imong mga saad. Salamat Ginoo. Nga imo kaming gibantayan, giproteksyonan. Dili lamang kutob diha, kundi imo pagyud kaming gigiyahan. Salamat o Dios sa imuhang mga pulong nga amo karong nakatunan o nadunggan. Dili lang di ay kay kung dunay mga problema imong gipakita nga naagud ay solusyon, naagud ay paglaom o Dios. Salamat Ginoo kung doon na may mga kaigsuonan nako nga napakyas. Salamat kay imo usab kaming gitudloan nga kinahanglan madinawaton og kaantiguming mo angkon sa mga butang nga diin kami napakyas, sa mga pangitabo o dapit diin kami Ginoo napakyas Lord. Salamat Ginoo nga maluluyon ka, mahigugmaon ka nga Dios. Salamat sa imong paglig-on o pagdasig sa akong mga kaigsuonan nga naa karon sa ilahang sitwasyon nga nagkinahanglan gyud sa imong mga pulong. Salamat. Ako silang itugyan kanimo Amahan. Guniti sila, bantay sila. Sama sa imong paggunit o pagbantay sa akong kinabuhi sa akong pamilya. Mabati usab nila Ginoo ang imong pagpanalangin. We declare blessing sa matag usa. In Jesus name we pray. Amen. O amen. Kininyo igsuon Pastor Gideon, nagpasalamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi sa padayon niyong pag-share sa atong programa nga tos niyong mga kailag higala. Labi na gyud sa inyong pamilya. Usa ka na kadako nga buluhaton nga dili kalimtan sa Dios ug muani gayud mo ni ana. Dalaygon ang Dios. Ako nga inyong igsuon muingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night. Pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.